Sugbuswak kun pagbahin sa Archdiocese of Cebu ngadto sa tulo ka diocese manginahanglan pa og dugang panahon. Ang bag-ong na-umol nga Diocese of Prosperidad nasugdan paglihok 20 ka tuig na ang milabay. Si Femari dumabok sa detalye. Init ang pagdawat sa taga Agusan del Sur sa labing unang obispo sa Bag-ong na-umol nga Diocese of Prosperidad niadtong Oktubre 15 sa miaging tuig nga miabot sa ilang lugar Lunes sa buntag Enero 27. Mas gipili ni kanhi Auxiliary Bishop of Cebu ug karon labing unang obispo sa Prosperidad nga mosakay og barko uban sa kapin sa 300 ka mga laiko ug kapin sa usa ka gatos ka mga pari gikan sa Sugbo. Mahinangpon siyang gitimbaya og yabi-abi sa taga Agusan. Sa press conference, gipasabot ni Butuan Bishop Cosme Damian Almedilla din sakop sa iyang diocese ang Prosperidad nga nasugdan paghikay ang pagbuwag sa Prosperidad sa Agusan del Sur sa Diocese of Butuan sa Agusan del Norte 20 ka tuig pa ang milabay. Iyang gipakita ang application of the Diocese of Butuan aron umulon ang bag-ong diocese nga karon mao na ang Diocese of Prosperidad. October 15, 2024, approved naman kay DI, problema. Pagkatawag sa Apostolic Nuncio, uy, nagsupport na kayo ni 2004, you might as well get the re-endorsement from CBCP. Subay sa formal ng pagkaumol sa Bag-ong Diocese, gibahina na sa pundo sa Diocese of Butuan ang Bag-ong Diocese aron magamit sa pagpadaga niini. Samtang nagtuo sila baho nga hulipan una og bagong mga obispo ang bakanting mga diocese sa nasod sa dili pa malihok ang pagdugang og duha ka Bag-ong Diocese sa Archdiocese of Cebu. Mabutagan na mga obispo ang bakanting dioceses. We will just hope and pray na may kapugyan ang Sugbuswak na may gidangko sa atong talawuro nga Obispo, Archbishop of Cebu, di kami ubansan sa plano sa pagbuak sa Diocese of Cebu. Lunes sa hapon, gibindisyonan ni Bishop Almedilla ang Bishop's House diin magpuyo sila baho, isip obispo sa Prosperidad. Ang panimay iya sa banayng tekson nga nanimuyo na sa gawas sa nasod ug gipagamit sa diocese isip Pinoy-anan sa bagong obispo. Sa pagkagabi sa Lunes, gipahigayon ang evening prayer ug ang oath of fidelity sa obispo. Opisyal nang milingkod sila baho isip labing unang obispo sa labing bag-ong na-umol nga Diocese of Prosperidad sa Agusan del Sur atol sa iyang canonical possession and installation. Ang Prosperidad mao'y magsilbing sentro sa bagong diocese sa Agusan del Sur nga dunay kapin sa 700,000 nga populasyon, din kapin sa 486,000 nga mga Katoliko. Aduna kini 25 ka mga parokya, kapin sa 90 ka mga religious o diocesan priests. Obanik Lance Gabutin, Femari Dumabok, Balitang Bisdak.